guys, natin mi sa mismo Sky Nature Place. Say small. Sky Nature Place. Pwede na dito makanhi diri guys. Sabi na kong on process pa. Sige na, larga. Footbath sa ta guys. And then muna ang sulod sa Sky Nature. So nice kayo ang mga flowers side by side. So muni ang ilang Sky Nature. Ug naapod sila yung mga kubo-kubo. Okay guys, paano sa tatiri sa wakata na wala sa Puskawoy no. So nasa sa Sky Nature's Place. I'm with my Ma'am MJ. Sky Nature's Place. Oh, okay. So tanaw na to kung ano sa ibabaw nila. Muna ang ilang swimming pool, Sky Nature Place. Sky Nature Place. So ongoing pa siya guys. So dili pa sila mag-accept og mga bisita, mga turista. Ay wala pa siya nahuman. Soonest mahuman na siya. Para pwede na siya kaliguan. Napod tay mga bahay kubo dere. Ug muning sulod sa ilang bahay kubo, nice kaayo. Pwede ka dere overnight. Accommodate of 4 to 5 persons.